Yes. Bye! Bye-bye. Good morning po. Ayaw kininang awampay aja nagtutikan. Ang kapit. Hello, good morning. Nagadoon na yan. Hindi. Mas bilog kang paes. Ano Yan si dyan. Pilok? Oh, ay sarap sa ilalim ng o manala yung Nang, magbilis mo. nang. Oh. Ay! Awa? Tumala ah. Tumala aja lang ba? Yan eh, kaya nitong tumbang ulo. Yardi na may. Mom! Oh, ano ka? Mamaya kumain ka muna. Oh no! Oh. Oh. Kay tae. Kung gusto yung ma-relax, dito punta na kayo dito sa Lasol. Promise, enjoy, malamig nga lang. Oh, it's me again! Nay! Kay tae. Ay mga tae! Yun eh. Kumusta ka naman? Ayos naman. Sar? Adi naman maling ang pag-ugasa.